bisan walay bagyo kuman ang pag-ulan sa Pilipinas, ug sabay na niini ang baha ug ang pagdaghan sa leptospirosis. Atong ila-ilahon kining sakita sa atong programa, goiter, diabetes ug uban pa. Ang leptospirosis usa ka seryoso nga infection caused by the bacteria Leptospira nga gikan sa ihi sa mga infected animals, kasagaran mga rats. Kun dili maagapan, kini mahimong moresulta sa kidney and lung failure or even death. Ang bakterya anaa sa daghan nga mga lugar. Sa usa ka pagtuon nakita nga 92% sa mga rats na infected with leptospirosis. Ang kagaw mopuyo sa ilang kidneys ug mogawas sa ihi nga maoy mo contaminate sa tubig baha. Kung ang tao mulusong niini, ang bakterya mosulod sa panit. Ilabi na kun naay broken skin, walay direct transmission from person to person. Ang mga sintomas mutunga after 2 to 28 days after exposure sa bacteria. Ang leptospirosis is suspected kung ang pasyente naghilanat of at least 2 days ug nagpuyo sa usa ka lugar nga naibaha or had a high risk exposure. Plus at least 2 of the following: panakit sa kaunoran, sakit sa bagtak, pagpamula sa mata, takig, sakit sa tiyan, labad sa ulo, pagyelo sa panit ug mata, ug pagmenos sa gidaghanon sa ihi. Adunay mga laboratory tests to support the diagnosis. Peligro ang leptospirosis mao nga kasagaran hatagan dayon og tambal ang pasyente bisan dili pa kompleto ang resulta sa lab test. For mild leptospirosis, doxycycline is the drug of choice. For moderate to severe, epektibo pagihapon ang old and reliable penicillin G. Ang doktor nga nag-atiman sa pasyente mao ang makadesisyon kun unsa ang antibiotic nga pinakaangayan nga ihatag para makontrol ang infection. Ang pinakamaayo nga preventive measure mao ang paglikay sa high risk exposure, dili maghumol sa baha or come in contact with contaminated water. Kun dili malikayan, magsulob og protective gear para dili ma-expose sa kagaw. Apan kung ingon na niini ang baha, dili na matabang o protective gear, ikinahanglan na ang prophylaxis. Gamit ang doxycycline. Ang pre-exposure prophylaxis mahimong ihatag sa mga tao nga likely to be exposed. Apan kung na-expose na sa baha, ang gikinahanglan post-exposure prophylaxis. Ang gidugayon sa pag-inom depende kung low risk, moderate risk, or high risk ang exposure sa kagaw. Dili mag-self-medicate, ikinahanglan ang pagkonsulta sa doktor before mag-inom og antibiotic. Duaw sa pinakaduol nga health center para mahatagan ka sa sakto nga advice. Ang pagkalangan sa pagtambal mao ang dako nga hinungdan ngano mag-complicate ang pasyente nga adunay leptospirosis. 10 to 60% of patients mo develop og kidney failure nga mahimong manginahanglan og dialysis. Ang lung complications mo develop in 20 to 70% of severe cases nga mahimong ikamatay sa pasyente. Ang leptospirosis usa ka preventable and curable illness. Gikinahanglan ang sakto nga kahibalo para maagapan ang problema. Hinaot nga adunay gamay nga kasayuran nga nahatag kini atong programa. Para sa dugang video sama niini, please consider subscribing. Daghang salamat.